Lugar nga diin ang pananawon makapahimot kayo kining kon mag-standby ka o moadto ka sa airport. Kay dito nakita nimo ang mga lain-lain pagbati sa mga tao. Lain ang gibati sa mga ihatod o naghatod sa mugikan, mularga, nga sahay makaingon ta daghan kayo ang hatod. Mga pangutana sa tangan naman ang gihatod gani. Ang uban panamilit, ang uban panugon, no? Kaya na may mga mularga bitaw labi na ato sa gawas sa nasud. Wala pa kay kalarga manugon nagsinugatan. Or ngayon ta gihatod ba ni sila kay aron siguro yung mo lakaw. Namo nang siguro yung ihatod. Wala lain, no? Pando na sa na magulanon. No, dili nato kalagway ang ilang kasubo. Ang ilang mga nagpula-pula nga mga mata. Mga nagtulo nga mga aluha, no? Mga bata nga di nagmubiya. Sayang amahan kung galing mo ang amahan mo mulakaw. So di kita makatutok di kaayo. So dili na to kayo magunta makaako sa pagtutok sa dugay. Mulukmaw say atang mga luha. O matanaw po ta sa mga tao nga musugat. Kay dunay taliabot. Maingon ta halos tibok baryo ni agad kay musugat ni niya kay ngon sa ita daghan gyud tingali nigdala kay sa kabarihan man gyud ang misugat pero ni kanaog oy usara day kabag ang dala pero ang nakanindot kay ang daghan kayo nga mga reaksyon nga makita nato kalipay mga luha sa kalipay kun dunay luha sa kaguol ana sa luha sa kalipay makita nato diha sa mga tao nga musugat yun nga hasapod ang niabot lain-lain yun ang mga pagbati nga ato makita diya sa airport pero wala lang ta makakita o di kayo ta makakita kundi nato makasinati kanang ikaw nga mularga na kanang ikaw nga mubiyahe na labi na biyahe ka sa lugar nga wagi kay kaibalo asa dapita or wagi kay kaila dito mga gitawag o anxiety, mga gitawag na to kaguol baka kaingawa, mga pangutana sa atong kagalingon, minta andun na ba kayo sugat nako? Kuno galing wala, no? Kung wala ang galing usay akong buhaton. Asa man ko padung ka ana? Manado na gyud mga pangandam, na katong mga mulawig mubiyahe og layo labing laing lugar labi na sa foreign countries pangandaman gyud mangayo ka contact numbers ato dito kung mahimo mangayo ta og kini mapa kung asa ta dapita o kuno galing i-check double check sakto ba ni akong mapapilis mga doon na ba kay kung pananglitan walay musugat doon ay contingencies no kadang kung walay musugat asa ko kung unsa ka may tabo dito na ko mga ingon ana no? Sa musugat og sa mga gihatod og sa mga naghatod pod no tanaw lain ang mga reaksyon lain mapamagi lain ang mga pagbati kini akong gisgot daw may sama sa kini sa gisgutan sa ebanghelyo karon nga dunay mo larga no ug dunay musugat dili lang kay musugat kundi sad aduna kay muuman mo ni ang gingon sa atong Ginoo sa Kristo nindot kayo kay dinhi sa ebanghelyo ron siguro na kung asa ta sumapa ni Kristo dunay lawak
nga ako nga giandam alang kaninyo. O doon na nailawak. Unya, giingon po niya, muari ko, mubalik ko. So dili lamang kay doon ay mahatod kanimo, mubalik ko. Nga naman, kay kuhaon ko kamo. So ang kanindot lang kay di lang kay doon ay naghatod, kundi gikuha kita, hatid sundo gyud na ibutang gyud dito. O ningon siya, ubanan ta mo. So manan ningon siya, mani ang atong padulngan tanan. Suwa na ikahingawa ko no. Wala na kaguol kung asa ta. Wala na kaguol kung doon na ba'y masugat o doon na ba tayo ingon ta padulngan ba. Kaya mo ni naghatag na to assurance. No? Pasaling. Naghatag na to paglaom. Doon na ay lugar dito. Pero wa magpasabot automatic. Sad. Kaya nga nung ningom siya, makariligin mo kung musubay man ako. Kaya nga naman ako ang dalan. Ang kamaturan o ang kinabuhi. So doon na tayo gimbuhaton sad. Dili kayo tunay nag-andam na. Sama nga kita mo biyahe, doon na tayo pangandamon. Muna sama na ito papangandam. Kung galing, din sa tua, nga mga Pinoy, doon ay masaag. O wakatultol silang atuan, manguta na asa maning ila ni Kuan, Tarpulano. Kadaghanan, may na itudlo lang. Sayra bang itudlo? Simod. Wata kay ba kaasa ng simura pa doong o taasas ng simura layo yun nga kumansad di kay simod lang itudlo lang pa dito liko dire liko diha straight lang ka inkabot ito pangutanag hain mura day hapon way klaro so nakinahanglan sa pangandam sa pagpangandam nindot kayo na kay ingon ta nga asa mami padulong. Sama ba nga ingon ta asam ning dalan. Muna si Kristo ningon, ako ang dalan. Dali, sunod ka nako. I am the way, now follow me. So maday ang iyang dalan. Siya dahay ang atong dalan. Paduong dito. Magduha-duha ba ka ta? Nga ni sunod ta niya. Magduha-duha ba ka ka? Tinuod ba ka niya ang iyang gisulti ka nato? Nag-ingon ka siya. Tinuod niya, kaya ako nagsulti kaya ako ang kamatuunan. So kuno galing dahay, maingon ta, nangandam ta. So pangitao na to ang iyang agianan, siyang dalan. O pagpangandam na to sa atong dalan, klaruhon na to, mao ba kani ang iyang gitudlo nga atong gituan o ning tuo ba ko sa iyang gitudlo? Kaya siya man ang kamaturan. O maniana, ningon ta nga kuyugan ta niya. Word of God, niud kaya kuyugan ta ihatod ba gyud ta. Pero sama kong ingon, doon natin gimbaton po. Biyahe ba yan eh? Dili ba yan eh kay ingon ta diha-diha? Panaw ba yan? No? Ang hain man na ito subaya yung dalan, diin man ta musunod, umutuman sa iyang kamaturan, diin man ta kinabuhi, panaw dahil ni. Panaw ni sa atong atuan. Dili lamang panahon na nga kita gitawag. Samtang wala pa kita tawga, naan ata kanunay nangandam na. Na mananingon siya, ako ang kinabuhi. Kay paano man eh, kinanglang tagbaon. Paano man eh, kinanglang strength. Kinanglang taglikon ta. Di ta kuyapan sa dalan. Mananingon, ako ang kinabuhi. So ang pagdawat diay niya, mao say importante ning kinabuhi sa atong panaw, sa atong ipadulngan. Pagdawat kaniya, isip pagkaon nato. Sayang pulong o sayang lawas. Ug dugo gayon. So ingon niya na makaingon ta tinuod gyud ay. Siguro na no. I mean, di kay siguro na kundi nagsubay na tas dalan na nagkinabuhi ta siyang kamaturan, nagkinabuhi kita kay siya pud ang naghatag nato kinabuhi. So paingon niya na doon na tayo tuan, giandam na sa kamahan, andam pa na ha. Wa ni magpasabot kay giandam na, sure ball na kaya natin dito. Doon na tayo gibuhaton. Sama nga sa Kristo po, doon na sa gibuhaton. Sama si Kristo, ngayon ta, kuwaon ta mo, dadon ta mo dito, pero kamusad, mientras tanto, subay sa mo sa mundalan. Mientras tanto, tuuhi sa ang akong gitudlo kaninyo. Mientras tanto, dawata ko ninyo.
kaya ako naghatag og kinabuhi diha sa akong pulong, diha sa akong lawas, diha sa akong dugo. Hinaut pa. So manindog taron, magpadayag ta sa atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga mahan makagaam sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga kipanam ko lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen. Gisakit sa suga ni Poncio Pilato. Gilan sa cross, namatay gilubong. Mikon sa mga minatay. Sa ikatulog adlaw na banhaw, misa ka sa langit. Nagalingkod sa tuwa sa Dios nga mahan makagaam sa tanan. Gikan dito, mabalik siya ron pagkuom sa mga buhig sa mga binatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, kapasailoan sa mga sala, sa makabanaw sa lawas, ug sa kinabing dayon. Amen.